Okay, what's up guys? Mayong punta guys. Nanapunta karon sa akong channel guys, sa Renato Adventurer. Karon guys, atong buhaton guys, mo transfer ta guys, mo transform ta guys ni Madam Auring. Para si Madam Auring guys, muhatag nato og kalingawan guys si Madam Auring. Unya karon ang challenge si Madam Auring guys, manguha si Madam Auring og awang adto sa sapa guys. Mga amigos, mga amigas, nanata karon sa channel ni Renato Adventurer. Karon mga amigos, amigas, na ako challenge. Ako karon mo palingaw ninyo si Madam Auring. Karon atong challenge karon, manguha ko og awang. Mga amigos, mga amigas, padung na ta sa sapa karon manguha tag awang. Unya, magdatag sundang amigo amigas kay karon maatoy kubkob sa awang. Akong kauban karon ang anak ni Renato Adventure si Patrick. Kini man akong guide karon, tourist guys padung sa sapa mga amigos, amigas. Tana, let's go guys. Let's go. Dudong, asan layo padung? Layo pa? Kasi ngani mo dong? Patrick. Mo ni si Patrick, akong kauban, mo ni siya ako mag-guide pa dong sa sapa, guys. Hapit na ta sa sapa, mga amigos, amigas. Manguha ta og awang. Unya atong luto niya makakuha ta og grasya, makakuha ta grasya og awang atong luto niya. Squari sa diri. Agay dangan tunok. Karon guys, habis na maabot guys. Anay slide ko guys, gabi na yung guys. Si Patrick. Okay. Hinay ta mga amigos, amigas kay dangog kaayo. Hinay ta kay dangog kaayo nalata sa sapa. Manguha na ta og awang. Let's go. Nalata sa sapa, manguha tag awang. Ito, hinay ta kay dangog kaayo. Dangog ka. Nairo. Hinay ta kay dangog kaayo mga amigos, amigas. Okay, nalata sa sapa karon kay manguha ta og awang. Tana? Let's go. Tara kayo. Dali Patrick. Sunod Patrick, kay dako kayo Patrick. Dali Patrick, dako kayo. Dako kayo awang. Okay. Okay, Patrick. Alimatok.
karon na natay daghang nakuha nga mga awang mga amigos amigas. Ha? Hangat ni manghuwag amang. Basta makasudlan lang yan sa bukid. Ligaw kayo, enjoy kayo, manguha og awang. Ipilitan ko og kuan ganina. Ada kong alimatok. Talawan kong alimatok mga amigos amigas. Kusog mamaak. Nagipak akong tiyan na. Ipaka sa alimatok. Dako ang alimatok. Kaya karon na nami daghang nakuha nga awang, padong nami uli kaya amo ning luto ning awang kauban mi ni Patrick. Kaway Patrick. Oh, nara among mangga, amo ni among mga nakuha mga amigos amigas. Mo ni mga awang na daghang kayong nga awang. Na among nakuha mga awang, ha. Karon amo na po ning luto adto sa bahay amigos amigas. Kana, let's go. Adto ta sa ato ning luto ning awang among nakuha karon. Dagan-dagan na yung nakuha. Hangat po nung awang. Dara mga amigos amigas o among kuha. Daghan kayong awang. Karon amo ning lutoon, amo ning sunuban didto. Oh, kana ta, let's go Patrick. Akong guide si Patrick. Uy, ang akong kuan, nabilin. Ang akong kanang payong. Patrick, payong. Akong assistant si Patrick. Oh, ayaw kalimot pag-subscribe ni Renato Adventurer, guys. Hey. Maghinay ta diri mga amigos kayo dang kipi kayo kipi hinay kayo kipi dang kipi. Karon pa dong natauli mga amigos amigas kay magluto ta sa awang ato nakuha karon. Mga amigos amigas nami karon diri uban ni Patrick nami nakuha nga mga awang karon among lutoon karon. Mangita mi pamaagi unsay among lutoan sa awang. Sige Patrick mangita tag kuan Patrick. Ikaw pangahoy kay mangita ko kuan kanang atong kalutuan sa awang ka pangita kahoy. Okay, dong nga nami diri. Ang kay magluto kami sa awang. Amazing! Atong lutuan nag-awang. Naplastar na ni. Karon na tay kaha, tulot as awang. Okay karon mga amigos amigas, para sa sunod para niya sa atong awang. Okay, pagbunot sa takaron. Karon si Patrick nangahoy siya. Siya tikwa sa kahoy si Patrick. Okay. What's up? Ejeda, ada mana ni? Saud Patrick. Saud ke tubig. Nah, si atong assistant si Christine ri. Ay kay Christine ri. Kaway. Kaway. Oh, sa Christine nakaron nato dari ni dool. Kay nag-aso naman si Christine unsay kiasuhan diri. Nagluto tag-awang mga Ala kayo pagkod. Awang mo tinuban. Mga amigo ka WhatsApp ha. Ayo kalimot subscribe ni Renato Adventurer. Oh, karena kita kalimot kataan ni Renato Adventurer, ayo kalimot subscribe. Hangat kayo magkod hangat. Ay, hangat pagkod mga amigos amigas. Karon magkaroon awang, ang kinuha sa sapa, magkakaroon dito. Salamat lang kanang awang sa sapa ng tubig na nakuha dito. Ang pag-antos dito pagkuha.
kuha ni bukid nga makakawang awang. Ha, lakot eh. Kining baki mga amigos amigas. Maghinlo na itong awang. Muna itong awang, dara, awang. O, muna yung mga awang ito nakuha ganyan. Tambo kayong awang. At itong buhaton na ni mga amigos amigas. Kining awang at itong isang kuhaan og pakpak. At itong pakpak kaning awang. Kana, aron makuha, makikita ang iyang katambok. Okay, mangita na ta karon og panakot sa atong awang ha. Ay ta diri subay ta diri, mangita tag panakot sa atong awang. Kay liso mo apoy lami ning awang ugay panakot, mangita tag panakot sa awang. Nang dari. Kay nang luya og sili atsal mangita ta diri. Oh, tara. Tara. Muha ta diri og panakot, kay labong way tawo din nagbantay. May panakot na diri muha tag panakot. Ay, luya, kay luya. Okay na ning luya. May mga sili at sal. Panakot sili at sal. May panakot sa atong awang kaning sili at sal. Diri sa bukid, libre diri. Mga amigos amigas, diri kang maghiwa ta karon sa atong kinuha dito nga luya. Kaya ito ibutang sa awang. Okay ha, hapit na maluto ang atong sinulubang awang. Mga amigos amigas, what's up? Panakot na ta. Ang ipanakutan ng atong awang. Tapos si Patrick nangahoy pa. Tara. Oh, hapit na maluto ng atong ginataan. Patrick, wag asin Patrick, o bitsin Patrick. Atong timplahan o bitsin. Timplahan na tog asin. What's up mga amigos amigas? Oh, nasa Ate Christine. Oh, matong assistant sa Ate Christine. Okay. Hapit tayo maluto atong nilataang awang. Nilataang awang. Sinulubang awang.